Asa tong dala niya mo kanya? Ayaw na ko to. Ibo na gibilin na po. Kunwari naman eh, katakuha mo handol. Gibilin na po dala. Sige lang, God. Pinagog makalusot. Tubig ani kay may tubig pa. Tungkol ka na atrio, dala na pud pagkadaghanan ni sudlanan iyang pangdala oy. Sao man iron ka mo basubas man pang bomba dre. Handol. Mahurot ni tubig rin kabalugod bugay kung balik ang tubig nagubas-ubas. Kabalo ang tubig namon mo basubas. Pagkadakuha ang balde gitong dala. Bilis ako. Kung may handol? Madam, asang handol din bomba, madam? Mamutingog. Paita ni oy. Yes, ya. Handol. Nay gitaguan ni turong handol dito. Daghana ko na akong dalang drum oy. Uli na lang ko. Uli na lang ko oy. Balik na ko niya. Balik ko kay wala na itong isa. Grabe po itong balde dala niya. Pagkadaghana man to. Hindi mo itong silbi ito. Dapat isdua raw ta ka balde gidala. Kaya para mabahin na mong tubig. Matagi. Dala mo yung balde niya. Taran siya lang balay. Di mahurot yung tubig ron. Di, balik. Isahan nyo na ako ako pare. Hawa na. Huli na dyan. Patayo na kong bomba rin. Grabe po itong dalang balde. Pagkadaghana man to. Grabe na na. Kabalong ng panglaba ko dre. Paita. Kabunta kong tubig niya. Pamay handol. Murag una-una na ko murag itaguan yung handol ba. Naghana ko ning balde akong dala. Oy, sa una pa mo ko diriway mga sulod do. Oh. Gino sa o man ako ani. Gituyo gina akong dala daghan para maka one time. Ako'y tubig. Paita. Sa ano man eh. Kaya na lang eh. Bilin. Oy! Oy! Kamay lang kita ang sudanan. Kana mo sudlanan. Amo liging handol. Gitaguan ako. Kaya pagkadakuha ito yung dalag rin. Kasalod ko na eh. Salud eh. Alay, huwag kay dali ra kayo napuno. Ay, salamat. Karong kaya mapuno to. Huwag kayo salud na. Salud sa luro jud kay ko no. Salud na. Bumpal ba tika? Sabi oy. Ikaw. Kung saan mo na pagkadakuha mo na ito na... Hindi mo na mau. Asa itong dala niya mo kanya? Ayaw na ko to. Ibo na gibilin na po. Kunwari naman eh, katakuha mo handol. Gibilin na po dala. Sige lang, God. Pinagog makalusot. Palagi ko aning taon, paita. Sige, kinin na lang oh. Kining kamay na lang. Kining kamay. Oh, kining kamay. Kana oh. Kana. Kining na lang oh. Kining na lang. Bumpal man ba tika? Kani. Kani ka raw. Huwag mo kutugod ka raw. Pati ka. Kana kinin lang ko sudan no. Kinin na lang. Kinin lang.